Bueno, mga igsoon, kini ba nga to ang palibot karon din nga atong sinati ning medyo may pagkapahinbahin atong mga baruganan isip mga Katoliko tungod ning issues politika karon. Labi na itong giingon sa itong former president nga matod pa niya stupid God ko, no? Natungod niya na dagan sa itong mga kaigsunan niya sa sila mabasol mga kaubang Catholic defenders nga kanang maong pamulong dapat kondinahon tungod kay dili na siya angayan sa usa ka leader sa Katoliko nga nasod nga litukon tungod kay dili maayo nga paminawon. So ako yun kunya na maigsoon pero dili diha lamang taman. Dapat nga mahimo ta og konkreto sad nga pag-analisar para nga ato sang matunol ang maayong pangunahuna nga dili bias. Kay tinuod man nga di ginamay litukon pero sa atong pagtuon isip Catholic defenders nasayod ta nga dunay mga grupo nga nagtudlo nga gitawag nato na ila o na-record nga kining grupo ha gitawag sila og Freemasons. Ang ilang konsepto sa Dios nana sa Acts and Decrees of Second Plenary Council nasulat sa ato ang Code of Canon Law nga kining mga grupo ha lahi ang ilang konsepto sa Dios kay para nila ang ilahang Dios the great architect of the universe. Bisa di-search nato na siya sa internet. Gidefine na unsay meaning anang the great architect of the universe. So, bot pasabot nga kanang maong Dios dili siya creator of the universe kundi architect of the universe. Kung gusto ko tag architect of the universe, dili na mao ang God the Father, the Son, and the Holy Spirit nga gituuhan sa ato ang simbahan o gitudlo sa atong simbahan nga mga atong gituuhan. So, sa pamahayag ato ang tarahurong presidente, atong nabati ang video niya, ningon siya nga, who is this stupid God? Who is this stupid God? Stupido talaga itong putang akong ganun. Kanang maong pamahayag nga igsoon, question na siya. So, kining atong presidente, wala na siya mamahayag isip theologian. Ang iyang pamahayag, question. So, sa akong ubos nga pagpamalandong o pag-analisar, na nag-imbitar ni siya og answer gikan sa magtutudlo sa teolohiya. O, labi na nato nga Catholic defenders. Kaya ang iyang giingon, who is this stupid God? O, niya, matod pa niya, you created something perfect, and then you think of an event that would tend and destroy the quality of your work. Oh. So, ang iyang rason nga makaingon siya stupid. Tungod kay nagbuhat kuno sa butang nga hingpit, kunya gitugutan kuno niyang usa ka panghitabo nga moguba sa kalidad sa maayo niyang buhat. So kini nga bahin dapat ta ma-explain. Dapat ta mo pasabot kung sa atong sabtan mahitungod sa teolohiya kay kini nga statement sa tinuray lang wag siya kasabot sa teaching sa simbahang Katoliko bisag Katoliko siya. So karon kinsa may mo tudlo ani ato ba siyang sawayon ato bang inon nga yawanon inana ba ang ato ang judgment ayin ritso humanta makadungog ana ang maayo ba tanan atong buhaton dili ta mo pagawas dito sa atong hukom. Ang atong buhaton hatagan natong explanation ang iyang question kay question man question then ang maong question gibuhatan niya rason. So iyang rason sayop pero ang question ang pabilin karon unsa man to pag himo pod og correct nga rason para ang iyang question mahimo pong correct. Kaya ang question, who is this stupid God? Okay. So kung mag-isgot kay stupid God, dili ni ang God the creator kay tuo man siya anak. Sa laing video yan ang gamahayag. So ang stupid God nga gipasabot, malagmit, dili ko 100% sure. Kining gitawag og tigaw to. Kung kana mo yang gipasabot, mauyon ko niya. Na stupid God na. Ngano man, ang definition sa kining the great architect of the universe, sila may mo design. Pag human nag-design, ilang gubaon. So, muhimo kag design usahan pagpahiluna sa katawhan, naapoy mga tiguba. Butang ta na siya sa political nga arena mga isuon. Unsa may gisulti ni Duterte nga nakauyon ko. Katong pag niya nga human rights is yours, but mine human lives. So,
uyon kay ko ana. Kay ang kinabuhi labaw gyud na siya sa katungod. Mo magaling lang ang tungod sa kinabuhi gamiton nato ang atong katungod pagpanalipod ana, pero kung kanang maong katungod kanang rights nato gamiton na aron gubaon ang katungod sa uban, dili ko kauyon ana. Karon kung mao na ang iyang gipasabot, then kanang Dios niya ng mga tao mo na stupid God. O walay lain si Lucifer. Kay dili man na ma-reconcile sa teaching sa simbahang Katoliko kanang tigaw to, mga igsoon. Dugay na nga debate sa atong mga experts sa atong simbahan. Dili na siya ma-reconcile. Tungod kay sayop na siya nga konsepto, nya kanang maong konsepto gikan na sa grupo sa Freemasonry. Nya kabalo man ta. Daghan kayo mga Freemasons nga dili sila moangkon nga sila usa ka religion kunili ilang ingon nga kuan daw pang barkadahay or philanthropic ana. Pero daghang dokumento aprobado sa simbahang Katoliko nga kung hinungdan kaniadto gibawalan dili gani kaniadto hangtod karon sumala sa canon law gibawalan mga Katoliko nga makasulod sa Freemasonry tungod kay dunay irreconcilable teaching nila about God. So kung kana magipunta rin Duterte kay ang rason niya giguba ang giplastar sa makagahom nga Dios, tinuoyon ko. Pero kung iyang gipasabot ang Dios gid mismo nga magbuhat may stupid. Well, mo-explain po ta diha kay mo na nang bahina nga wa siya kasabot. Unsa may hinungdan nga nakaingon siya stupid kanang giguba, kanang siya gitugutan niya ang usa ka panghitabo nagubaon ang kalidad sa maayon niyang gibuhat. So kung atong tanawon nga igsuon, ang nahitabo magud ang tao gibuhat sa Dios perfect. Dili na ta sa biblical na ta. Naman na sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 27 o Genesis Kapitulo 2, versikulo 7. Pagbuhat sa Ginoo sa tao, perfect na, di na makasala. Pero dili ang Dios mo nagtugot nga kana maguba. Ang tao nga perfect nga iyang gibuhat, gihatagan niya free will. Unang sa tanang mga binuhat sa kalibutan, kita ra dunay sa labutan. Free will. So, padayon tanyang totoo mga igsoon kay dunay ato ang tinunan sa